Sir, the LC left and we go. Be exalted now in heaven. Ada siya. At sa upat kay Talima. Oh, my name is ES. No, you're SM. What's up? Ani kami karon, sigad kami karon. The tree must can, the tree colots. Na, so he's canceling the call. Na, Aya, I'm being good na. You tell him. May gitara sa love. Guys, say hi! So, anong sa pananaw ni Gamay ang inflatable? Why is that? Cool, guys. I definitely forgot. So, are you guys ready maligo? Ulumi nice dire mi oh. Against the light mo sabihin na. Ano yung adto? Kasi gamay ra dire kay layo. Tapos, ayan na, tagdool na. Jiggy, you will be black. You will be darkened. Like this guy. Nanguha. Guys, wala may napala dire. Ha? Ngano? Chilen. Chileto. Dari siya. Exercise dari siya. What to do? My name? It's time to put your phone and erase your attitude. Yes, Yeah, that's right. and mother. And mother ako no. Wow, she called you. And how are you guys back there? Bro, identify. Again. Identify food. So, What about the red? okay, so Black. we're going for a lunch. Wala kami taniod to guys. Ano siya, nagkagubot kami kami. It's time to put you. What are we gonna do today? Gonna eat. Five plus 4 plus 6 9.
beach. Hi, Ditchy. Almost complete na. Na. Tilawit. Chicharon? Come on. Tilawaya. Magdaing eat. Para manidi. Ay, para na. Okay guys, sana on. Birthday man na. Happy birthday. Happy anniversary day. Okay, wala ko. Ah, okay. Thank you. Oh, nani kayo volleyball? Sige, sabagay pa mo. May lahat naman good sa luwit. Patoy! Kamo tolo. Apila sa manong. Ingon kaya rin diri sa dakong kwarto. Noon si Ate Rhey. Sakit tiyan. Sakit tiyan ni Ate Rhey. Nataw na. Mas, hindi rin na lang ito. Diba, Diretso na lang ka. ano ka rin sigaw? Iron cells. Our birthday round the lake. Happy birthday. We are happy to
May palugo sa kwan. Nya, kaya ako nakatuog naman sa dugo, din mo na ako na, pangarinan mo eh. Ito, wait, pwede. Tira na. Na magic na, nabuo na. Gotro. Ginawa ko yung ito eh. Parang gagawin eh. Hindi, nabalik man tayo. Ulit. Ang pikas, ilang gikuan, giuli ba? Anong kita mo? Girefilan nila te. Dapat na. Ay, nako. Hindi, on the sweet na bali namin mga halad. Oh, nalagi tori. Asa? Teko sa na. Secret. Makamanlan ko po. Say thank you. Sa mukab sa ako sa akong mga gift. Thank you. Kaya mo, pili mo. Kaya nga akong offer yung ganado. Singking. Nakakuan ko sa ana, hitabo na. Katong dito tag Cordobang Village. Siya lang na ng Tunga. Ay, kaikog. Last week pa may nagkasya-update niya. Wala na siya. Katong nagipad ni Angeline Alberto. Hindi ko na. Pizza natin. Oo, yan sa tao na lang yun. Ay, ang kawas na yan. Ang mga drone na na. Last niya ko ate kayo. Hulbut-hulbut. Wow! Katong na akong gi-order. Wow. Thank you. Kaya pag-asa ni Gita. Yes, TikTok. Nakalaman ko ani. Di ba? Next na. Next. Uy, nagkakayo mo. Ang huli ka. Hulbut-hulbut ka. Ang sa lingin din. Arbi lang. Ang katunga-tunga. Naskilin. Gawas ang pinakaginamakan. Igawas ang pinakagamhanan sa tanang regalo. Ate. O, di kuya. Ay, inyo na doha. Sumun sa barangay. Di lang din mapungka na mo sa collection. Ako dito siya rin. Kada jawaban. Titulo natin. Ito lang ito sa linte. Sa ikawalo na ayutan niya din. Ay, ako Gabriel. Sa Kuwate, North Town. North Town? Sige. Is kakaag lang sa karon. Gisiun, Japo ng tunga. Scholarship din ng Hans eh. Oh! Ay, plane ticket lang yun ah. May natin marriage contract natin. Eh, kuha mo yung balik sa PSA na eh. Isang marriage contract. Ano yun eh, sinuman. Wala ka lang. Baka na sa ticket yan. Kay night flip ticket. Crypto pa natin. Wala gining nombre. Wow! Happy anniversary! Happy anniversary! Lopez si Daghan Padilla o Katrina. Katrina. Look, kagwapo. Katrina. Lolo. Kaya layo ate, ganito mo, pili kag mga salina. Dahil pasok na natin sa likod. Brochure mo natin. Brochure na sa ibon din. Oh, nalagay na si Litlit o si Risa. Ay, please welcome Pastor. Most treasured gift. Thank you, kaayo ninyo, guys.
Tog na balik ti. Ako ang kuan pagluto. Mag-brainstorming ko kasi akong luto ng food. Basahan na ilang mga mensahe din ha, May ma. wala ka magdamdot ya. Lagi. Wala rin mensahe din. Naong. Antihos. Asam to? Antihos. Sa tunga. Para di para. Kaya pang teleskopyohan. Asa ko ano magsugod. Ay, di ako kuya ko. Ah, For the olive. Thank you kaayo. Ay, kanang break na pa. Ha? Munang buga-buga. Sa tasawam na ni mo, i-roll call na lang na. thank you niya daw. Wala no? Saan na idea ani? Oy! Tunoon man. Namoy magazine si Daddy Shan sa una nga nakadaog. Kasi hindi ko sa. Oh. Ganito, may customer line. Nya pagingon na mo nga mi unsay atong ikon. Asa mo nagkuha ning story? Ako'y naghimo ana. nag-write te, malalay nagsulod. Oh. Oh, kaning kuan, kaning first nga kuan. Naman ni suwat. Ami. Naman ni suwat. Naman ako sinasulat eh. Nasa ubos. Nasa ubos Daddy Shan? Naman na, nagmamahal. Bottom right. At sa... Wala Please, pa. Ta. The one who inherited all the drama. Isda ya. Budi nga lang ang sa atong album sa kasal. Yeah, as well, unfortunately. Sige na po siya. Palit ang tore, yung pinatapsing. Kaya mo, naganahan. Sunblock na may hands. Uy, uy. Ano may? Nalak eh. Wala niya. Yung gibilin. Wala akong matik. Ano ni sumpay na sa wall. May hanggang AJ. Dali siya. Nap toy. At this to. Paul. Oh, come on now. Snorkel. Ano snorkel dong? Did you get it? Maganda? Nato yung pagkamok. Hey, Caught in 4K.
sa basa mo. Sige boy! Come here! You look good in here. Go, sige boy! Careful ha! Jump! Jump! Careful, it's slippery. Bang! Mahok na yung glasses ha. Uy! Where you go? Pinaglokso ni mo kayo mo legit dito. Sure dyan ako eh. Caught in 4K. Sige na dong. Bro. Jump! Sige, jump kid! Ay, si Boss G ang idol. Brought your cook? Baru si Kuya Edgar. Among lifeguard. Unsa pa na time na yung mga sirena. Kanahubsan og dagat. Gat. Kahuman. Dili sila na adto sila diri. Nahubsan sila diri tubig. To na pay usa nga wala gyud. Tilimatyo na gyud ni. Umana. Asa na ako? Bahala mo doon. Naganda ka na lagi. Sabi ko, buha ka sa taburan. Tuan na po si mukha ka daning gap. Na. Sisira pa guna.
Sige, hita lang po niya. Di mo na kumakuha. Orang mani. Wow, very good. Very good. Wa maligo. So dagat. Yan isang bagay nga to. Sir, basi na yung pusil niya, sir. Sana eh. Sumay. Okay, pili. 1, 2, 3, 4, 5. Masi. There's a lot of dogs ko doon. You know, just trying to order for me a little bit. Jiggy! It's okay, Jiggy boy. Oy, Jiggy boy! I have a song for you! Like on the season, this is my cry. Chicken Rhey. Thank you, Dre. Oh. Pinako nila ko na ka.